Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Agosto, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 17, bersikulo 14 ngadto sa 20. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may biduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Sir, kaluy taw ng akong anak." Patulon siya og grabe ng iyang pag-antos kun musugmat kini. Makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Idala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyog ulo, magsigi na balang kog uban-uban ninyo? Magsigi na balang kog pailob ninyo?" Dad-a dinhi ang bata. Og gihinginla ni Jesus ang yawa ug migula kini gikan sa bata ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, "Nganong wala man kami makapagula sa yawa?" Si Jesus mitubag, "Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo, kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mostasa, makasugo kamo ni ining bungtura sa pagbalhin ug mobalhin kini pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.